Kumusta ang mga Sugbuanon? Mayong adlaw Pinoy. O karong adlaw atong isgutan o nausab ang kumun nga sakit din sa atong Pilipinas sama sa amoebiasis. Usahay kini sakita sa ubang tao mahimong career nga walay mga timailan o simptomas nga mamatikdan. Ang tao nga nagdaan niini matawag nato nga amoebic career. Diin kining tawhana makapanakod ni bisan kinsa pinaagi sa mga na-contaminated niya nga mga pagkaon. Busa magbantay kita sa mga tao nga magprepara sa atong mga pagkaon kay basin amoebic career kana siya. Sama pananglitan sa mga katabang o kusinira nga maoy muhukad o mupreparar sa atong mga pagkaon. Kinahanglan nga eksaminon gyud kini siya sa doktor sa dili pa siya patrabahon sa imong panimalay. Susiha iyang health certificate kung negative ba siya. Sa intamiba histolytica nga maogyoy pinakamahinungdan ni ining sakita. Kung pananglitan adunay nataptan usa sa membro sa inyong pamilya o panimalay, kinahanglan ang tanang membro magpa-check up sa doktor aron masusi o ma-examine ang iyang hugaw sa magpa-stool examination. Kay kung may positive sa amoeba, madaling matambalan kini. Kinipod nga mga lalaki nga makighilawa sa mga parehong lalaki, dako pong risgo nga matakdan ani nga bakterya. Duha ngadto sa upat ka semana o sobra pa una mogawas ang simptomas sa sakit kung ikaw matakbuyan. Ang mga timailhan mao kini mga musunod. Una, sunod-sunod nga kalibang nga may sagol dugo ang hugaw. Kung grabe na gyud ang pagkakutkot sa tinai. Ikaduha, tungod sa infection, ang biktima maghilanat gyud og taas og takigan pa gyud. Ikatulo, maglain ang pamati sa tiyan. Ikaupat, sakit sa ilawom sa tuong gusok. Kini nagpasabot nga mitakboy, mitapot, midagan padung sa atay ang amoebic infection. Aduna na siya dakong kabahong sa atay, kini gitawag sa mga doktor nga liver abscess. Makita kini nato pinaagi sa ultrasound machine. Ang bakterya nga mao hinungdan niini mao ang Entamoeba histolytica. Makita kini pinaagi sa microscope, busa adtuag gyud ang imong doktor aron matambalan ka og eksakto. Unsa may mga komplikasyones niini? Una, maughan ang tao o dehydration. Kaduha, liver abscess. Katulo, brain abscess. Ubay-ubay na ang mga report sa mga doktor nga ang hinungdan sa brain abscess mao ang amoeba. Kini nagpasabot nga ang amoeba miabot ng ngadto sa utok. Ikaupat, tumor sa tinai. Kini gitawag namong mga doktor amoeboma. Ubay-ubay na kining na-report dinhi sa ato, ilabi na gyud sa mga tropical countries sa makanato. Usahay, masaypan kini nga cancer sa tinai kay pupareho raman ang ilang hitsura sa X-ray labi na gyud sa barium inima. Unsa may imong buhaton? Konsultadahan ang imong doktor kung aduna kay timailhan. Then, kumplituha gyud ang tambal nga gihatag sa doktor aron nga mamatay gyud ang tanang amoeba sulod sa tinai o sa tibuok nimong lawas. Kay sumapa sa akong giingon kaganina nga moabot kining amoeba sa ubang parte sa imong kalawasan. Sama sa utok o sa atay. Kung dili makumplito ang treatment, tungod sa rason nga nawa na ang mga simptomas o timailhan, maurag imong gibutang ang imong kaugalingon sa dakong problema kay basin og balikan ka sa sakit o mahimo ikaw nga amoebic career, makapanakod ka sa ubang tao. Kung career ka, maglisod ka pagkuha sa trabaho, unsaon paglikay nimo ining amoebiasis. Inom sa limpyo nga tubig. Fresh, crystal clear, purified water is the best. Pananglitan wala ka niini, pabukali ang tanang tubig nga imong imnon. Ayaw kumpiyansa sa tubig sa gripo kay daghan kaayong report sa Department of Health nga na-contaminated tungod sa pipe leakage. Then, panghugas sa imong kamot sa dili ka pamukaon, sa bunig yung maayo. Then, limpyuhi gyud pag-ayo ang mga utanon o prutas nga himuong salad sa pagkaon. Paniti o pikasa ang mga prutas sa utanon o utanon sa imong kaugalingon nga mga kamot. Labing maayo gyud maglikay ta sa mga fresh salad sa lugar nga nasuspitsaan nga infected. Dayon, tabuni ang tanang mga pagkaon aron malikayan ang mga langaw. Ang langaw nga mitugdon sa hugaw mitugdon usab ngadto sa imong pagkaon. Disgrasya ka gyud, sigurado gyud. Dayon ayaw patakag palit sa mga pagkaon diha sa mga gagmayng kilid-kilid nga tindahan.
wala pa gyud kanay business permit, sa ato pa walay health permit, ug ang tubig nga gigamit sa paghugas sa mga ginamit na nga plato o kubyertos gi-recycle. Ayaw pagkaon o pag-inom sa gatas, kiso o uban pang mga dairy products wala mo agi og pasteurization. Dayon ayaw himo ang fertilizer o abono ang hugaw sa tao. Bino din na kita kutob mga higala sa atong health guide, mahigala apan sa dili pa kita mutakop ato usang alimahan ang atong kalag pinaagi sa balaang kasulatan sa Salmo 145 18 to 20 verses. Ang Ginoo andam nga mutubag sa tanan nga musangpit kaniya kung matinud-anon ang ilang pagtawag kaniya. Hatagan niya sa tanan nilang gikinahanglan, sila nga nagpasidungog kaniya. Tagdo niya ang ilang pagtuaw ug luwason niya sila. Panalipdan sa Ginoo ang tanan nga nahigugma kaniya apan laglagon niya ang mga dautan. Og dinhi kita maayong adlaw sa tanang bisdak sa tibok nasod ug sa tibok kalibutan. Apakabar, baik.